Maayong gabi kaninyong tanan mga igsoon ug mga higala. Sinaot pa nga atong kasing-kasing andam karon sa pagpaminaw sa maong mensahe sa Dios. Atong pagkauluhan ang atong mensahe karong gabi una nga nagaingon: Mag-armas og hunahuna ni Kristo. Mag-armas og hunahuna ni Kristo. Atong ablihan ang 1 Pedro kapitulo 1, kapitulo 4 ngadto sa bersikulo 1 sa 6. 1 Peter chapter 4 verse 1 to 6 nagaingon: Busa maingon sa Hesukristo miantos diha sa lawas, sangkapin ninyo ang inyong kaugalingon sa samang tinguha. Kay bisan kinsa nga magaantos diha sa lawas, nakahunong na sa pagpakasala. Aron kamo magkinabuhi sulod sa panahon nga nahibilin pa sa lawas, dili na tungod sa pag-ubuot sa tawhunong mga pangibog, kundi tungod sa pagbuot sa Dios. Kay katong panahona nga miagi, igo na alang sa pagbuhat sa buot ipabuhat kaninyo sa mga hintil. Sa paggawi sa kaulag, sa pangibog, hubog-hubog, hudyaka bahakhak, sa kumbirahan, sinumsumay, og sa gidili nga pagsimbag mga Diyos. Sila nang hitingalang nga kamo karon dili naman makighugoy-hugoy uban kanila sa samang pagpatuyang og kamo ila ng pagapasipad-an. Apan kini sila magahatag ra unyag husay ngadto kaniya nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Kay kini mao ang hinungdan ngano ang maayong balita giwali hangtod ngadto sa mga patay aron nga bisan tuod sila nahinukman na diha sa lawas, ingon sa mga tao sila mabuhi sa espiritu, ingon sa Dios. Mao kini ang pulong sa Dios, mag-ampo ta mga igsoon. Dalay ko namong amahan, balaan og nasa langit naglingkod sa trono. Kami nagkapasalamat nga ikaw gyud ang Dios kamoy nag-abli sa among mga pangunahuna bisan pa sa among kasing-kasing aron masabtan namo ang imong balaan nga pulong, espirituhanong pulong. Nasabtan namo kini pinaagi sa tabang sa espiritu. So salamat Ginoo ang kami karon makasabot na ug hinaot pa ikaw sa mag-abli sa mga kasing-kasing og mga panabot sa mga maminaw karon sa maupang panghitabo. Hinaot pa nga ikaw mag-abli kasing-kasing o magluwas sa mga taong sama namo nga makasasala. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Tingali daghanay tambag ninyo o mikabig kaninyo aron kamo mahimong Kristohanon. Kay kuno, kung Kristohanon ka na, mawala ang imong mga problema o mudagaya ang mga panalangin sa imong kinabuhi. Kanang siltihana, mga igsoon, wala pagyod siya makatugkad o makasinati sa tinuod nga Kristohanong kinabuhi. Kaya ang tinuod, pagpanginabuhi Kristohanon, atong pagkabasahon ang usa ka bersikulo sa 2 Timoteo 3:12 nagaingon. Mao kini ang kinabuhing Kristohanon. Sa pagkatinuod, pagalutuson gayud hinuon ang tanan nga nagatinguha sa Dios nun nga pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Mao ni gisulti may igsoon nga sa tinuod ang kinabuhing Kristohanon dili kini kaingon nga kalipay sa tanan, kundi ang imong kalaban niini mao ang lihok sa kalibutan o mga naa diha sa gahom sa kalibutan. Ikaw pagalutuson kay tungod sahi ka na sa ilang kinaiya. Sama ni Moises, kung atong pagbasahon ang iyang kinabuhi, kay baluta nga si Moises gi-ampon man, no? Gi-adapt man siya sa anak sa hari sa Ehipto. Apan sa diha nga siya natigulan, nakaangko na siya, kinsa siya, kung sa iyang gibuhat, atong basahon ng Hebreo 11:24-25, nagaingon. Tungod sa pagtuo, si Moises, sa dako na siya, wala musugot nga pagatawgon siya nga anak sa anak nga babae ni Faraon. Nga nagpalabi pa hinuon sa pag-antos sa mga pagdagmal
kauban sa mga tao sa Dios kaysa magpahimulos sa lumalabayng kalipay sa pagpakasala. Tanawa? Kahit bisan pa si Moises, gipalabi pa niya ang mga pag-antos kauban sa mga tao sa Dios kaysa magpahimulos siya sa mga lumalabayng kalipay nining kalibutan sa pagpapakasala. Busa, nining teksto nga atong gibasa, 1 Pedro 4, versikulo 1 nga 6. Si Pedro naghatag kanato og mga galamitong espiritual aron kita makabarog sa panahon sa mga pagsulay. Aron magmadaugon ta o ang matag usa ka Kristohanon kinahanglan armasan nato ang atong kaugalingon pinaagi sa hunahuna ni Kristo. Kinahanglan ang hunahuna ni Kristo mo'y atong hinigiban. Nining pagpuyo pa nato nining kalibutan, armasan nato ang atong kaugalingon sa balaang hunahuna ni Kristo. Ang pangutana, sa unsang pamaagi? Na sumala nining atong gibasang bersikulo, dunay upat ka pamaagi nga atong gamiton o himuong galamiton nato ang balaang hunahuna ni Kristo. Primero, mao kini ang usa ka hunahuna nga moantos. Kinahanglan atong armasan ang kaugalingon nato sa hunahunang moantos. Nagaingon ang bersikulo 1 maigsoon sa atong teksto. Busa maingon nga si Kristo miantos diha sa lawas. Sangkapin ninyo ang inyong kaugalingon sa samang tinguha. Kay bisan kinsa nga magaantos diha sa lawas, nakahunong na sa pagpakasala. Tanawa? Kung si Kristo miantos sa iyang lawas, aron kita maluwas, gisulti diha kinahanglang usab kita nga atong sangkapan ang atong kaugalingon sa samang tinguha, sa samang hunahuna ni Kristo. Kay tungod niya anang pamaagiha, makaantos kita diha sa paghunong sa pagpakasala. So sumala sa atong gibasa, kining pag-antos sa atong lawas, usa ka na matang, usa ka uri, quality nga naagyod kang Kristo. Atong basahon ang iyang mga pag-antos diha sa 1 Peter chapter 2 verse 21 ngadto 24. Nagaingon, kaysa maong paggawi gipanatawag kamo. Unsa mga paggawi? Pag-antos, no? Busa maingon diha sa 21, kaysa maong paggawi ginapanatawag kamo. Maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyo usa ka panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Klaro kaayo nga ang pag-antos ni Kristo iya kining gibilin kanato nga atong panag-ingnan aron kita anhagyon magsunod kaniya sa iyang mga tunog. Versikulo 22, siya walay nahimo nga pagpakasala. Walay hingkaplagang limbong diha sa iyang baba. 23, sa gisultihan siya pasipala, wala siya mo balos pagsultig pasipala. Sa nag-antos siya, wala siya manghulga. Hinunua, gisalig lamang niya ang tanan ngadto kaniya nga nagapanghukom uban sa katarungan. Siya gayud mao ang midala sa ato mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy aron kita mamatay ngadto sa sala og mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. Dili ka na samad nga sakit kundi samad sa sala nga way makapamaayo niya na kundi ang labod ni Kristo ang iyang kamatayon sa krus. Mao na nga kining pag-antos usa ni ka calling nato, usa ni pagtawag sa mga Kristohanon. Kini gibilin niya kanato nga atong pananglitan aron anhita diha magsunod, anhita magkinabuhi. So kadtong mga muantos magmenos gyud ang pagpakasala.
Kinahanglan magmalig-ong kita di sa pagdawat sa mga pasakit nining kalibutan. Ay kadtong dunay kusog ni ini ang pagpapakasakit, makasukol siya, makasuki siya sa pagpatuyang sa lihok sa unod. Subusa, primero, kinahanglan nato ang usa ka nahuna nga moantos sama sa pag-antos ni Jesucristo alang kanato. Ikaduha, kinahanglan nato ang usa ka nahuna nga makigbisog sa sala. Dunay pakigkumbati sa sala. Ang pagpakigkumbati sa sala dili kinahanglan nga kita dag-on, kitamno imo daog. Tanawa sa atong teksto 1 Pedro 4 bersikulo 2 ngadto sa 3. Aron kamo magkinabuhi sulod sa panahon nga nahibilin pa sa lawas, dili na tungod sa pagbuot sa tawhunong mga pangibog, kundi tungod sa pagbuot sa Dios. Kay kadtong panahon nga niagi igo na alang sa pagbuhat sa buot ipabuhat kaninyo sa mga hintil, sa paggawi sa kaulag, sa pangibog, sa hubog-hubog, sa hudyaka bahakak, sa kumbirahan, sinumsumay, o sa gidili nga pagsimbag mga Diyos-Diyos. Mga igsoon. Kinahanglan gyud naagyo ang atong pakigbisog usa na sa hunahuna ni Kristo nga atong isangkap, atong iarma sa atong kagalingon aron kita makadaog diha o mabuntog nato o atong makontrola ang atong sala. So kinahanglan nato ang duha ka kinahanglan natong pagabuhaton. Primero, kinahanglan magmadaugon ta sa pakigbisog o pakigbugno kontra sa sala. Kinahanglan magmadaugon ta, dili kay ingon magpadaog ta. Kay tinuod ang sala nga gitubos kanato dinhi kang Kristo, siya gyud patay na ta diha. Ambot pasabot sa patay, nahibulag na kita. Ang sala dili na mo ulipon kanato kay tungod kita na may kontrol ning sala. Pinaagi sa atong bag-ong pagkatao. Kanang sala giingon na sa doktrina sa reform nga remaining sin ang daan natong pagkatao dili na kanaggamhanan nato kana igo na nimo makontrol kay tungod bag-o kana bag-o nang imong kasing-kasing. Kinahanglang magmadaugon ta sa pakigbugno kontra sa sala. Ato ning kaugalingong gera, ato ning kaugalingong pagigkumbati. Ang atong pakigbugno kumbati dili nato ni ihatag sa uban, ato gyud ni. So busa dili ta manghilabot og unsay toy mga problema sa uban, atong tan-awon nga atong gidag-an ang atong kaugalingong sala. So busa nagaingon ang Ginoong Jesucristo nga ayaw paghilabot sa puling sa uban nga naay troso, dako kayong troso sa imong kaugalingong mata, kuha asa ng troso sa imong mata aron makakita ka sa pagtangtang sa puling sa uban. Mateo 7 bersikulo 3 ngadto sa 5. Nagaingon si Kristo, nganong tan-awon mo man ang puling nga anaa sa mata sa imong igsuon? O wala hinuon nimo tagda ang troso nga anaa sa kaugalingon mong mata? O unsaon man nimo pagpakaingon sa imong igsuon, ambe, kuhiton ko lang kanang pulinga gikan sa imong mata, nga anaa may troso diha sa imong kaugalingong mata. Maot! Kuha una ang troso gikan sa kaugalingon mong mata. Og unya, makakita ka na pag-ayo sa pagkakuhit sa puling gikan sa mata sa imong igsuon. Ang but pasabot ang prinsipyo dinhi maigsuon, ang pakigbugno nato sa sala atong kaugalingon. Atong kaugalingong sala kinanglan ato kining dag-on. Sa diha nga mabuntog na nato ang atong kaugalingon maigsuon, makabadlong na ta sa uban, makapagtambag na tas uban, o kita mahimong pananglitan, mahimong tang example, maging model. Tanawa ang Galatia 6, versikulo 1, nagaingon, mga igsuon ko, kung ang usa ka tao mahiligas ngadto sa iyang kalapasan, kamong mga espirituhanon, mao ang magpahiuli kaniya
Uban sa espiritu sa kalumo. Palandunga ang imong kaugalingon base ikaw matintal usa. So kinahanglan atong pagadag-on ang atong kaugalingong sala aron kita makatabang sa uban nga nadalinas o kita mahimong pananglitan. Dili kita ang unang matintal. So manikaduha, usa ka unahuna nga makipagbisog sa sala. Kinahanglan magmadaogon ta sa pakigbugno sa atong kaugalingong mga sala. Ikaduha, kinahanglan magatubo ta sa pagpanginabuhi nga matarong. Kinahanglan magtubo ta sa pagpanginabuhi nga matarong. Nagaingon ang atong bersikulo maigsoon sa 1 Pedro 4, 2 ngadto sa 3 at sa 3 maigsoon atong basahon. Kay kadtong panahona nga miagi, igo na alang sa pagbuhat sa buot, ipabuhat kaninyo sa mga hintil, mga pagano, mga makasasala, nga way nahibaw-an kung dili ang mangabig og magtudlo og manintal sa uban nga muhimo sila usab sa ilang binuhatan. Buhat na sa nga hintil. Unsa may mga buhat sa hintil? Sa paggawi sa kaulag, pangibog, hubog-hubog, hudya ka bahakhak, sa kumbirahan, sinungsumay, og sa gidili nga pagsimbas mga Dios. Mao na mga igsuon. Nga kinahanglan kita magmadaugon aron kita dili po kita matintal og dili kita maulipon nining buhat ining kalibutan mga hintil. So kinahanglan magtubo ta kay kung dili kita magtubo maigsuon, dali na ta kayo kabigon nininlihok ng kalibutan sa mga hintil. So unsa may mga binuhatan sa mga hintil maigsuon? Maigsuon, nakasala na ta daan ni adto. Unya nakabsa na ta sa himaya sa Dios, kaluoy nato ngadto sa wala pa ta musalig og tuo og giluwas ni Kristo. Roma 3:23 nagaingon, sanglit nakasalaman ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Kisa bagoy mahimaya, kung sa bagoy naa sa kahimayaan sa Dios, kung ang atong gibuhat ni adto nga naas mga paggawi sa kaulag, sa pangibog, sa hubog-hubog, hudya ka bahakhak, kining hudya ka bahakhak, makita ko nini sa among lugar ni adto sa among silingan nga mga babae nga sige inom niya pubi ng pangatawa, hudya ka bahakhak. Hilas kay paminaon, no? Dili na yung ana ang atong kinabuhi. Dili na sama sa mga hintil. Unya sa kumbirahan, sinumsumay, labi na sa pagsimba sa gidili nga Diyos. Kung kita Kristohano na, dili na ta magpaulipon niining mga salaa. Labi na ning pagsimba sa gidili nga Diyos. Ato na kung basahon ang Exodus 20, no? Ang primerong sugo nga walay laing Dios, gawas lang gyud sa nag-inusara nga Dios nga atong gialagaran nga managtukod dining kalibutan, naghatag nato kinabuhi. Siya lang gyud ang Dios nga dili makita, espirituhanon. So wa gyud say kaindig di sa mahimo nga atong buhatan og mga porma kay tungod nag-inusara ng Dios nga dili gyud makita. Nga naman, espiritu siya. Kung espiritu unsa man, kung espiritu siya, naa siya sa tanang kalibutan, tanang panahon, way makabuhat niya na. Kung ato siyang atang tagaan o iindig nato siya sa kabutang nga hinimog tao, oy, dili na Dios kay ang Dios way kinutuban. Mao na nga gidilig yun sa Dios ang pagsimbag dili tinuod nga Dios kun dili Dios-Diosan kay nga naman ang Ginoo gyud na pungot ginana. At anong basahon ang primerong sugo o ikaduhang sugo? Ang primerong sugo, ayaw kamo pag-ila og laing Dios gawas niya. Ikaduha, ayaw simbahan ninyo ang Dios pinaagi sa mga ribulto. Tanawa, atong basahon. Exodus 20, sukat ta sa 3, ngadto sa 6. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Nga naman, kay wa may laing Dios. Versikulo 4, alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga
linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atua sa itaas sa langit kon dinhi sa ilalom sa yuta, kon sa ana sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo o sa ibabaw sa ikaupat, sa kaliwatan sa mga nagadumot kanako. Og nagapakita ako sa may gugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako og nagabantay sa akong mga sugo. Tanawa, paninglan ang mga ginikanan sa Dios sa ilang gibuhat nga pagsimbag Dios ngadto sa iyang mga anak, ngadto sa iyang mga kaapuhan, ngadto sa ikaupat na henerasyon, siya gyud nagadumot kanila. Apan nagpakita siya mahigugmaong kalulot niadtong mga linibo nga nahigugma kaniya nga wa musimba sa gidili nga Dios. Subusa atong armasan ang atong hunahuna. Unsay armas naton primero? Hunahuna nga muantos, ikaduha, hunahuna nga makipagbisog sa sala. Dag-on nato og magtubo kita. Ikatulo, usa ka hunahuna nga andam mo dili, no? Andam ngo nga mo dili. O buto sabot andam nga musalikway sa mga butang nga dili maayo og dautan. Bersikulo 4, nagingon. Sila nang hitingala nga kamo dili naman makighugoy-hugoy uban kanila sa samang pagpatuyang og kamo ila ng pagapasipanan. Subusa, kay tungod ikaw Kristohano na atong isalikway o atong dilian kadtong mga gawi sa mga hintil. Ano sa itong mga gawi sa mga hintil? Kaulag, pangibog, hubog-hubog, hudya kabakak, sa kumbirahan, sa sinumsumay, o sa gidili nga pagsimbag, mga Diyos-Diyos, mao ka na. So, ang mahitabo, kita nooy isalikway nila. Kay tungod, dili ta makighugoy-hugoy nila. So ayaw ka tingala, maigsuon, kung ikaw Kristohanon, isalikway ka sa imong mga daang amigo. Dako kayo ang ilang pagkatingala kanimo. Tanawa, sa atong bersikulo 4, sila nang hitingala nga kamo karon dili naman makigpaghugoy-hugoy uban kanila. Tanawa? Matingala sila kay dili ka naman makiguhuyo-hugoy sa maong mga binuhatan. Ang mahitabo noon, unsa migsulti diha, og kamo ila ng pagapasipad-an. Ikaw, himuan nagdautan nga istorya. Manulti na sila mga dautan, batok kanimo, ayaw yun na ikatingala. Busa, doon na tayo hunahuna nga andam mo dili o musalikway sa daang mga binuhatan. Apan, kung ikaw isalikway sa imong mga daang mga amigo, suod, kinahanglan andam ka sa pagsunod sa pulong ni Kristo. Andam ka sa pagsunod sa pulong ni Kristo. Timon dili ta arkanse nga kita naanas bag-ong mga kauban. Inay, bulahan hinuon ikaw. Ayaw na ikaguol nga wa kanay mga daang mga amigo nga palahubog, mga pagsinumsumay, bahak-hak ng aligri kuno ug pagsimbag Dios. Tanawa gingon ni Kristo kadtong anaa na sa igong o maayong panag-uban. Mateo 5 bersikulo 11 ngadto sa 12. Nagingon, ulahan kamo sa diha nga panamastamasan kamo sa mga tao og pagalutuson kamo og pagabutang-butangan kamo sa tanang mga matang sa kadautan batok kaninyo tungod kanako. Kinahanglan managmaya og managkalipay kamo kay dako ang inyong balos didto sa langit kaysa ingon man niini
gilutos sa mga tao ang mga propeta nga naghiuna kaninyo. Inay ikaluo, ikaguol nato nga kita git panamasta-masa nagbiyaan na ta sa atong mga amigo. At timan ni hinumdumi gisulti ni Kristo sa Mateo 5, bulahan ka. Bulahan sama sa gingon ni Kristo. Dili ta magkaguol, inay managmaya. Nga naman, nag-ingon ang 12, balikan nato. Kinahanglan managmaya o managkalipay kamo kay dako ang inyong balos dito sa langit. Mga igsoon. So dili nato pasagdan nga mawad-an tagkadasig sa atong kinabuhi. Inay naa nato ang kadasig nga way paglubad. Kay tungod ang gugma sa Dios nga mooy nagsulob kanatog bag-ong pagkatawo wa nay paglubad. Kung gilutos man gani ang mga naunang propeta sa Dios, mausab kita. Kung gilutos man gali si Kristo, mausab ang mga Kristohanon. Kaya ang mga Kristohanon sama ni Kristo. Si Kristo sa iyang mga pag-antos mao'y atong pananglitan. Ikaupat, mga igsoon. Ikaupat, usa ka hunahuna nga andam sa paghukom. Versikulo 5, nagaingon, apan kini sila magahatag na unyag husay ngadto kaniya nga andam sa paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Duha ka butang nga atong hinumduman dinhi, maigsuon. Primero, hinumdumi nga ang Dios ang atong hukom. Nga mga Kristohanon, mga Kristohanong tinuod, hukom nato ang Ginoo. Busa manginabuhi tag kinabuhing makapahimuot kaniya kay diha gid siya malipay. Magmasinugtanon kita kaniya pinaagi sa pagpaminaw, pagdawat o pagpanginabuhi sa mga pulong nga ginawali, mga mensahe nga alang kanato. Magmasinugtanon kita. Kay tungod ang Dios ang atong hukom o atong hukom may gugmaon. Ikaduha, hinumdumi usab nga ang Dios maoy mahimong hukom niya ng mga hintil, niya ng mga dili magtotoo. Kinahanglan, kung sila pagahukman maigsoon, kaluoy sila kay adto man sila sa kapilyan. Mao na nga kita nga naanas kamatuoran, kita maoy mo muawhag kanila. Sila atong pagadanihon diha sa tila ni Kristo. 2 Corinto 5, 9 nga to sa 10, nagaingon, 11, nagaingon. 2 Corinto 5, versikulo 9. Sa ingon ni Ana, maana kita sa puloy-anan o mahimulag, ginahimo natong kalabuton ang pagpahimuot kaniya. Kay kitang tanan kinahanglan pangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magkatawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo og dautan. Busa sa nahibaluan na namo ang pagkahadlok sa Ginoo, kami na nagpangahabig sa mga tao. Hinuon kun usa kami kana nasayran na sa Dios og akong ginilauman nga kini nasayran na usab sa inyong kaisipan. Kinahanglan manghabig kitag mga tao kay kaluluoy in town. Kinahanglan sila magkinabuhi usab nga nagsunod kang Kristo. Kinahanglan andam ta sa paghukom kinsa tong dili pa Kristohanon og mga tinuod nga Kristohanon. Atog yung tan-aw ng ilang mga binuhatan. Kung sila naa sa sala, kabigo nato maigsuon. Tudluan nato sa maayong pagtudlo. Dili nato sila paghukman. Kay nagaingon sa Mateo 7 kaniya, wa tay labot nga mutangtang sa puling sa uban nga duna putay kaugalingaw mga sala. Kung dili iangko nato nga mao ni akong kinabuhi niadto, palahubog ko na ako diya sa mga pagsimbog Diyos apan sa grasya sa Ginoo iyang giablihan ng akong mga mata, nasabtan nako ang iyang mga pulong ug diha sa iyang pulong nasunod nako, gimatarong ko niya, mausab ikaw kinahanglan gyud nga maka
kuha gyud ka diya sa grasya sa Ginoo nga iyang ihatag kanimo nga libre. So maigsuon, armasan nato ang atong kaugalingon sa balaang hunahuna ni Kristo. Sa diha nga giarmasan ang atong kaugalingon sa hunahuna ni Kristo, unsa may mahitabo? Mahimo ta nga mulahutay sa mga pagsulay nining kinabuhi. Mahimo nato, madag-an nato. Kay tungod ang pagsulay, mao kana ang pagsulay sa atong pagtuo. Mao kana. Pagtuo ang atong gisulayan aron mugawas kini nga bulawan, lunsayng bulawan. Ikaduha, sa diha nga giarmasan atong kaugalingon sa hunahuna ni Kristo, mamahimo ta nga makapangandam para sa eternidad natong kinabuhi. So sa maigsuon, hinaot pa nga naata kang Kristo ug atong armasan ang atong kaugalingon sa balaang hunahuna ni Kristo. Aron kita mahimong pananglitan o makapangabig kita sa mga tao paingon kang Kristo alang sa ilang kaluwasan. Ampo ta maigsuon. Salamat Ginoo nining kagabion diha sa pagpatalinhog sa imong pulong balaan. Ug salamat usab sa pagsabot niini kay tungod kung sa among kaugalingong unod, among pagkasabton Lord mo supak yung kini. Apan salamat kay nasabtan namo og ang among kasing-kasing nagyud ang conviction kay tungod ang balaang espiritu mo'y naghatag ka namo og lamdag sa pagsabot sa imong pulong. Naot pa nga magbenepisyo ang tanan nga nakapaminaw og dunay kaluwasan sa imong pag-aablihan kasing-kasing. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.